Hi guys! Good afternoon everyone. Once again, me and Cheribel. And today guys, January 14, 2021. Nami diri sa Tagbilaran guys. Wa ko ga-vlogin dya kay lamin ta i-vlog ba pero busy dya. Kani pa dang cellphone 15% na. 12% na gani siguro. Mag-vlog na laman ko o gamay kay murag lami na dyan i-vlog. Nami diri sa Tagbilaran og nami dari sa kanang nay Dao Terminal ining nay tungod aning kabuwakan kusog man kaadyo og uwan. Unsa aning baha ag karsada. Laom-laom daadto dapit. Sus kay namatay magmakina aning multicab. Atot oy. Muli may wa mi karga isa ra ka karton na mo ang karga. Dugay pa kuno ni mo andar. Hastilan. Maghuat-huat din mi ani ron. Hinay-hinay naman hinuon pod ag uwan. Pero ma-stuck palagi mi ani. We are stuck here, ha? Kuyaw. Mura na tag-Amerikano ani mag-English. Maadyo jud namang pagka-stuck daari. Unsang di naman jud mo andar ning multicab. Saan naman jud na maghuwat na laman jud ta ani. Di pud ko makagawas kay uwan. Way padong. Bisag hinay kay basta mabasa ko. Ladyo para batog ulian pilar. Unja wa pag ko'y ligo. Wa ko'y ligo karong adlaw. O mga balig tulo ka adlaw na ko way ligo. Ay nako. Lamiin ta itan-aw adtos mga kabuwakan ba na may daghan dari nanindag gud og kanang nay mga ornamentals, mga flowers ing ana. Naganihang crush dato nga sirina ba nga gold na ay gilukdo. Madton takwadton sa wala gi koy pajong. Mauna sa madton takwadtong bay sang igsuon nara datos unahan. Bay ila Babilo doyogan ng manghod. Wa man koy pajong ja lapok pud mo nang di naraman kumuad to siguro kuwatra ko ni jaari mo labay mo kuno to sa jaari mo uli kuwatra ko ginjara day tuod ming buntag ninggikan mig sadyo alas 5:30 mininggikan gikan mig pilar enja pagabot na maari alas 7:30 hinay ra man pugdagan ning multicab unja dito Miss LTO kay atong aging semana nag-apply ko og kanang naay renews sana uy pa-renew aning multicab ba unsa kay pag-inspection pa kay wa man di ay brake light og signal light wa ka pasar mo nang among gibalik karon kay karon man ag deadline ni ja unsa dito ko aran nahang huwat halos isa ka oras og tunga nang huwat dito sa LTO matang arang dugayad jud nagsige na kog bagot-bot abi na hog aptan kog isa ka adlaw daadto kadugayan pag tawag pa na dadto sa cashier or ditso raman pod kay ako may number 1 ako may unang abot dadto sa LTO ganihang buntag kaysa duman lagi mini abot mo nang nadali ra pug ko daadto kagawas ko alas 9:30 kuning gawas enja ning adto mi sa katedral nagampo pug kog marijet og nanagket ko dadto dadyo ning adto ko sa tindahan og mga religious items anja namalit ko didto og mga ribulto rosipiho ribulto anja ay ahong gamiton kay nang ibutang sang bay kay anong kaluyan po nang ahong bay panalipdan
Way mga bad spirit nga musud. Way laing mo dominar nga kuan spirito. Holy Spirit ray mo dominar sa ahang bay. Dili mga bad spirit mo nang ahang pambutangan o kanang mga rebulto. Ja, speaking of rebulto guys, kay daghan ra bad jeng mga laing sikta nga kontra ining mga rebulto, aho mong explainan inja. Arang i-explainin jo ag kanang naibahin sa mga rebulto. Bahin sa mga larawan ingana. Anja ra mo istorya sa ko sa hang kaagi. Dito mo to nakapalit ko. Nakagasto ko dadtog 1,775 mo yang nabayad tanan kay gugagmay ra man poy aho ang ipangpalit. Torang mga importante na aho anja. Kanang pagikan daadto ngadto Miss Alturas CPG. Ja ni parking mi dito kinailaman pa jud nga basement kay sirado na ag kanang naay basement 1. Mao to nga dito mi nagparking inja. Di parking ra gyud pud na mag-multicab dadto unja. Ningadto Miss Unicity kay namalit mig mga kortina, mga kanang kitchen utensils ingana para nami magamit inag mutapon nami puhon sang payag among payag ja kaming duha Peter nakahuna-huna anta ko lagi nga mag-vlog pero kay kalubaton maning ang cellphone wa ko nag-vlog daadto sayang gud pud unja paguman dadto sa Unicity nibalik mi sa Alturas alas 12 naman alas 12 na kapin, murag alas 12:30 na tingali to, gutom naman pod. Motong naniud to mi dito sa Chowking mi naniud to. Wa gihapon na vlog kay di lagi enta ko mag-vlog pero karon kay nakahuna naman si ko. Nakalugar na ko nga mag-vlog. Di karon ko nag-vlog. Kay na pa may madaginot aning signal kaning battery ani ang cellphone. Anja okay ra man kay padong nami uli. Na mo to, pagkagikan adto sa Alturas pag human na magpaniud to, wa nami namalit og grocery kay ag sobra nga kwarta ipalit ra kuno feeds. Imbes kay mang grocery ko adto mingaw labad jud ag mga kanang cashier bitaw sa wholesale. Sayang pud enta ba galing kay nahurot-hurot na magahang kwarta kay tiaw ba pud nay aghang nagasto dato sa LTO 2,000 pud kapin enda dagto po Unicity 2,002 kapin pud. Unsa day nabilin nga kwarta inga Mas Peter nga ipalit na laman kuno rig feeds kay kanang feeds raman kunoy siguroon kay mura mas dako man jud pud ag ginansya og feeds paliton. Matang sayang nga sa shoppers lagi inta taning palit og feeds kay arong mo additional sa ato ang kuta. Matang ni sidja oy uwan man gud kaadyo mong di sidja mosugot og ato mi shoppers palit inja karon adto na noon Miss Pacifica pastilan Pacifica hinuon ani mo oy maka Pacifica Carmen ba Pacifica hinuon mo oy maka additional sa ilahang kuta aning dagana ron na wala may uwan tuho ni undang na mag-uwan atong laaya po kasi magud pag uwan dato pagikan na mo kasi gadis uwan lagi ya mo to pag kumana magpaniud to ning gawas na Miss Alturas og padung nanta may lagi mo uli dari moagi mi dari sa magpagasolina mi adtong Terminal Express kay baba pug barato ba man siguro adto gasolina daadto mahal kadto gasolina oy 57.95 buot ito hapit na 58 labi hing mahalas gasolina oy na mo nang ningkog adto ra laman kay basig barato gamay ring paggasolina ani kay mangita ko barato na aman dadto asa ba to bi dapit mo to nahitabo unsa nabot mi dare kay baha man lagi kaadto arang mang bahaa daare mga karsada makaanod man pud og papel og nakay ikaanod paanod motong na stock mi daare moto di ami dari anja padong nam lagi mi uli no na ni istorya anja moto mo istorya sa ko mo explain sa ko gamay sa bahin sa mga kanang nay
larawan para rapod ni sa mga tagalaing sikta narapod nila og kanang makasabot pa sila mutuo sila og sa mga Katoliko pod kay daghang Katoliko nga wa pa jud kadyo kasabot mo nang madani bitaw pod og danihon sa lain nga sikta. Ang bahin sa mga larawan. Ang bahin sa larawan kanang example mga Santo Cristo, mga larawan ni Virgin Maria nga rebulto or bisag i-print ra na nara na siya sa papel. Wa dyan na siya bili basta di na siya blessingan sa pare. Kay ang pare kanang what is a priest? A priest is a man who offer his life to offer sacrifices kanang nay mga maghalad og mga pag-ampo, mga prayers, sacrifices sa prayers o sacrifices for our sins ingana. Sila maoy kuan kanang nay sila ang tao nga naghalad sa ilang kaugalingon para sa paghalad og pag-ampo pagpasaylo sa mga sala sa mga tao ingana mauna nga ang rebulto nga ilahang bisingan moingan man na sila inahab kanang naay kanang blessing nila anang rebulto kanang naay santos nga espiritu Diyos Amahan Diyos Amahan yan na padala ang imong balaang espiritu. Moingon gali na sila ipadala ang imong balaang espiritu aron sa pagsantos na ining mga butang nga muna sa panailang isang ubang istorya wa kasabo. Maunay nga na basta mo tawag na sila sa balaang espiritu kanang butang nga ilahang gikuan. Mo na espirituhan na sa Ginoo. Padala itong espiritu pagbalaan na ng mga butanga. Balaan na po ng butanga mo nang kinahanglan nga muhatag pagtahod ana hinaot unta nga wa ko masajud sang istorya kay kanihang giistorya ba sira pud ni sa gituuhan wa pud ko magkuan kay basig depende daghan ba jang kalinain ba jang hinaana sa tao ingana di ba na ma-explain ra pud ko ngano nga namalit ko aning mga butanga ana hali silang pablisingan kay aron nga blessed na pud ni sila blessed in the Holy Spirit of God balaan ana og nay mga butang balaan sa ato ang bay ag ato apong bay balaan pud na ana anja og balaan natong bay kinahanglan kitang nagpudyo balaan pud mo nang maningkamot gadto nga mahimo tang balaan mo na anja ining mga rebulto nga ingnen sa mga tagalaing sikta nga Tingnas na pilungan. unsa Andar na. ingnen sa tagalaing sikta nga nagsimba ta og Dios kining mga rebulto di man jud na maoy amo ang gisimbahang mga Katoliko ang gisimbahan ana ang manggisimba ibutang takanang nay katong Santo Cristo di ba tao nga gilansang sa krus ug mutuo mo nga gilansang si Hesus sa krus nganong di man mumutuo ang Santo Cristo nga mao man ay handumanan nga siya gilansang diha sa krus ara magpakasulin na makataan ing ana anja og larawan pud ni Virgin Maria og mutuo mo nga si Jesus na ay inahan nga si Santa Maria Virgin mauna siya kana na ang rebulto nga Virgin Maria maunay nagpahinumdum kanate nga si Santa Maria nga Virgin inahan ni Jesus mauna nga di na kinahanglan nga at maunang kanang rebulto atong simbahon gikinahanglan ra nga pagtaho nato anang mga tag-ija anang mga larawan na o kanang nay nagmapahinumdum nato nga naa sila o tinuod na nga niagi sila dinhi sa kalibutan una muna ilang kaagi dinhi sa kalibutan mutuo mo agaray
Uy, banang. Naunsa naman na. Di na. Mauna to. Uray guys. Ibangga pa. Maliray. Ngano ba ka? Kataga ka rin? Tanawa ko no. Habay natagak nga lapa. Hago asin Bangili sa kadyo, kadyo, oy. be. Bangili sa. Sige manggod si John. Uy, dangog di ay. Kasi nito na baga unta. Pila man. Sige, kargahe laman. Tamas mo puno. Out of topic na ko guys. Mauna laman to. Anihin ako kutab. Aho na ning humanin. Kay taas naman pod. Hala naman day ko'y mga amigo dyan nga lain bitaw og relihiyon. Adya mo kahiubos ha? Aho ara pod tong opinion. Bahala na mo. Sabot-sabot na laman ta. Wahiub sanay. Basta mauna to. Sagdi na raman ko ninjo. Sagdan rapod mo na. Narapod na ninjo. Ug motuo mo. Ug di. Ug makasabot po mo. Ug di. Ug kira na. Taman Bahala rag na utso. pod. Basta kay maura to. Sagdi na raman. Pila na? Peace na lang ta. Peace and spread love. Eh. Pila na na? Pero nakurat sigos na hitabo dari sa punang. Ipaabot og mupuno ka na Ay, basig naku. mga city utso. Sige na nga. Salamat sa aking mga subscribers. Salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po. At salamat sa panunood ng aking mga video. Shout out muna Gagam Rock. Hello Gagam Rock. Hello Honey Ramirez Ukab. Hello Raybags. Ug uban pa. Hindi siya magpa-apil. Shout out ko sang Uya Pedro Dapar Jr. Makulit. Iwan sa'yo. Iwan sa'yo, be. Ay. Isang gihug ang truck. Medyo gali ka. Naibaril dato. Nasabot sa baril. Nakurat jud ko sa. Sige ko istorya ari. Napakungkupungot imbis kay sakit ato ang unja. Muna to. Pensa pa. Gigi Majama, hello. Og sunod na pa ng uban. Sige, salamat sa panunod ng aking mga video. Salamat sa pagsuporta ng aking channel. At yun na lang po. Thank you for watching. Until my next vlog. See you there. Bye-bye. Apitang puno doy. Babos. Termos, tugnos, Apit na. kinamos, monggos, o guban pang mga musmos.